Hapon, Pastor. Maing hapon usab diha kanimo. Nakoy kumuta na ba? Padayon. Kani sa Deuteronomio 22:5, Pastor ba? Okay. Kining sa pangawat makapatay? Dili, kini Deuteronomio 22:5. Ay, Deuteronomio 22:5. Abi na ko Exodus. Okay, Deuteronomio 22:5. Akong basahon Cinco. igso na. Okay, aron na sige. matagaan na to og pagtagad ka na imo nga pangutana. Kaning may tungod sa pagsuot sa sinina sa lalaki ug suot sinina sa babae. 5. Ang babae dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki, ni ang lalaki magsulob bisti nga iya sa babae. Kay bisan kinsa nga magabuhat ni ining mga butanga, dulumtanan kang Jehova nga. Okay, unsa may imong buot pasabot ani igsoon? Idagan mo kung makakita, Pastor nga. Nag-monitor ko kanunay din sa Hope. Pastor, tanong, napo yung mga ato bitang mga kauban bitaw nga nagsuot aning pantalon ba? Ah. Okay. Ang imong question about sa pantalon. Okay. Oo. Ingani mga igsoon, naay mga sinina nga alang sa pagsimba, alang sa eskwela, alang sa... For example, may eskwela ka, musuot ka sa uniform sa pag-eskwela. Mag-PE, lisod man kayo, magsayal ka, unya mag-PE ka, so naa kay gitawag natong jogging pants. Mato kag merkado, so pwede ka magkarsonis. Na ang pangutana, sala ba ang pagkarsonis, no? Dili sala ang pagkarsonis igsoon. Nga naman, naay karsonis nga iya sa babae, naay karsonis nga iya sa lalaki. Now, kung ikaw lalaki magsuot sa karsonis nga iya sa babae, mo nay problema diha. Ikaw nga babae magsuot sa karsonis nga iya sa lalaki, mao nay problema diha. Kay sa balay gitistingan ako og suot tong karsonis sa akong igsuon nga babae, bisag unsaon ako og musango magyud sa akong tiil kay gamay kay og kaning gitawag entrada. So, unya, sa diyang gipugos na ko, nakasulod, pero dako kay balatang. So, nakaingon ko, ingon akong magulang nga babae, nga na imo nang suoton, nga karsunis man nga iyas babae. So, na karsunis nga iyas babae, na karsunis iyas lalaki. Kung ikaw lalaki magsuot sa karsunis sa babae, nagyo kay problema. Kung ikaw babae magsuot sa karsunis nga iyas lalaki, nagyo kay problema. So, ayaw pagsuot, anang mga butanga. Now, mahitungod sa pagsimba, natay requirement sa pagsimba, sa mas pag-eskwela. Eskwela gani babae, di ba? Magsayal magina sila, mo gyapon sa simbahan. So wala ko'y nakita nga problema kung ang babae magkarsunis sa babae ug maadtos merkado, wala ko'y nakita nga problema na igsoon. Padayon. Kay ang kung Pastor, ang mahitabo ko na yan, pantalon iya maging lalaki, Pastor. Wala ay. Ang itsura, Pastor. Kinsa may nag-ingon nimo nga ang pantalon iyas lalaki? Dili na siya pransay sa lalaki. Naay pantalon sa lalaki, nasa pantalon ang babae. Pangutan dito sa Gaisano. Pag ingon adto ka na dito sa pantalon sa mga babae, di ba ingnon ka dito nga, sir, imo na siya, sir? Ingon din nga dili, mingo ka ako, sir, pantalon na nga iyas babae. Amot asa nakakuha ang mga ideya sa mga tao nga ang pantalon iya sa lalaki, dili na tinuod. Naay pantalon nga iya sa lalaki, naay pantalon nga iya sa babae. Now, kining imong gigamit sa Deuteronomy Kapitulo 22, dili ni nato magamit sa karsunis. Imagine nimo kinsam ni sila, mga Hudiyo ni sila. Gisultihan ni Moses ang mga Hudiyo. Napangutan na kita ba kag Hudiyo nga nagkarsunis? So ginagawin mo igsuon, walay karsunis sa mga Hudiyo sa panahon ni Moses. Walay kalahian sa saya sa babae. Ang simlalay kalahian kanang muraog na ibutang dinhi nga pakapin. Pero kung imong tanawon sa ubos, parihara ang lalaki ug babae. Walay slacks kaniadto, walay karsunis kaniadto. Pareha-parehara sa babae ug lalaki. Na kung atong gamiton ang Deuteronomy 22, magproblema ta kay nganuman, pati karsunis sa lalaki dili pwede. Kay ang context ani, kultura ni atong gibasa ang sa panahon ni Moses. Na kung ato ni siyang gamiton, pati lalaki dili magkarsunis, kay wa may karsunis kaniadto. Diba? Imo na ko nga punto igsoon. Kini nga gisgutan dinhi sa Deuteronomio Kapitulo 22 nga nag-ingon dinhi sa 5, ang babae dili magsulob og bisti nga iya sa lalaki. Kining bisti nga iya sa lalaki, ang Hebrew word ani igsoon gitawag og kele. Ang word nga kele igsoon mga kaning suot sa lalaki nga igugubat.
So ang babae dili magsuot og kele. Okay? Ang lalaki usab dili magsuot og simla. Kaya ang Hebrew word ani is simla. Simla means suot sa babae nga naay gitawag nato nga pakapin nga mo identify nimo sa babae. Ang problema man gud sa uban kay nagunahon na sila mauna ni ang excuse nga pwede na nato sa wayon ang mababae nganong nagkarsoni sila. No dili kay nga naman ang gikarsoni sa babae, karsoni sa babae. Wala tanawa ato kuno gaysano atog mga mall kita bagag mga babae nagkarsonis og di ba? Pangutanon nimo na asa nimo gipalit dito na ako nagipalit sa ladies wear. Karsonis nga iya sa babae. Okay? So walay problema na igsoon kung ang babae magkarsonis nga iya sa babae. Sama ko pastor karon unisex ba? Unisex. Sinina ra ng unisex igsoon sa sinina ra na siya. Dili sa karsonis. Nagi karsonis nga iya sa babae, nagi karsonis nga iya sa lalaki. Kung ang lalaki magkarsonis sa karsonis iya sa babae, di gina mo igo bisag kung saon nimo. Okay? Kung ang babae magkarsonis sa karsonis iya sa lalaki, di gid siya ang ngayan. Muna nga kung moadto kag mga mall, ang karsonis nga gikarsonis sa babae, karsonis sa babae. O niya ang gikarsonis sa lalaki, karsonis sa lalaki. Wa magingon ang Biblia nga ikaw di pwede magkarsonis. Kundili, ikaw di pwede magsuot nga suot niya sa babae. Bueno, break na ta igsoon. Mubalik kita karon tuntun. Tawag lang pagbalik.